Barangay Health Center sa Carmen, Cagayan de Oro City, giila na karong PhilHealth Consulta Provider. Pinaagi ni ini, mas dagang serbisyo na ang pwedeng makuha sa maong center. Ania ang atong balitang barangay. Hingpit ng giila isip PhilHealth Consulta Provider ang Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Kini ang labing unang barangay nga PhilHealth Provider sa syudad. Mamahimo nang muadto dinhi ang mga pasyente sa barangay nga walay PhilHealth card ug mismo sa health center mamahimo silang mahimuan. Halos tanan serbisyo nga gitanyag sa center, libre ug lakip na sab ang ubang tambal. Sumala ni Dr. Richelle Colance nga sagad sa mga pasyente nga mudangop sa ilang buhatan, mga minor de edad nga adunay ubo ug sipon. Ubo, sipon, nana niya. Kuan, ana man gid ang mga ginagmay kay mura man gid atong madala diri. Muna atong purpose sa universal health care nga to prevent nga maadto sa hospital ang mga pasyente. Dili man sa maadto sa hospital kung dili mo grabe. Ubay-ubay ka mga senior citizen nga taga Barangay Carmen ang nagpakonsulta sa mong health center sa barangay. Nabughat man gud ko. Duha na ka semana. Unya magluya ko pagkahapon. Naa man ko diri. Oh, padan akong doke para makuha na ba maulian gyud ko. Maayo man kay ini kuan nimo. Nada yung matiman ba? Dili ka pasagdan po tanong kag unsa may imo. Gawas sa mga serbisyong medikal, aduna sa vaccination sa COVID-19 sa maong health center. Kay par dili pag may matakdan sa COVID. And inquire pa ni siya sa among school. Tuloy-tuloy ang serbisyong medikal nga ginatanyag sa Carmen Health Center ngadto sa ilang mga residente og karon nga PhilHealth Consulta Provider na sila gilao Manila nga mas daghan pang mga residente ang ilang matagaan og serbisyo nga ilang kinahanglan. Hangyo sa mga medical personnel sa mong health center nga ugaling makasinati og sakit sa panglawas, gilayon na mudangop sa ilang buhatan. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.